Mga kapuso, patubil na daan kay sugato ng atong Vermont ug pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo sugod ugma Setyembre 2. Subling musaka ang presyo sa gasolina og 70 centavos matag litro. Samtang piso kada litro ang iusbaw sa presyo sa diesel ug 70 centavos sab sa kada litro sa kerosene. Kini na ikatulog sa gunsong semana nga pagsaka sa presyo sa gasolina, samtang ikaduhang semana nga usbaw sa presyo sa diesel ug kerosene. Ang pagsaka sa presyo sa lana tungod sa dakong pag-ubos sa inventory sa US ug ang posibleng epekto sa bagong US tariff sa India. Samtang nagpatuman sabog pagsaka sa presyo sa liquefied petroleum gas o LPG karong bulan sa Setyembre. Sa anunsyo sa usa ka kumpanya base sa nakuwang impormasyon sa GMA Super Radio Davao, gipatuman ang dugang 20 centavos sa matag kilogram sa LPG o moabot sa 2 pesos and 20 centavos sa matag 11 kilogram nga tangke. Sa milabayng bulan sa Agosto, nagpatuman og rollback ang mga kumpanya sa LPG. Sa datos sa Department of Energy Mindanao sa Davao City, ang household LPG sa nakalabayng bulan ana sa 1,033 hangtod 1,183 pesos.